Ate, inita di ko eh. Hi guys! So, kumusta na mo guys no? Karon guys is nagpadagat ko guys na nakagdahon dire. Na ako karon guys sa Canigao. It's because usually guys imo kita na ako sa video sa or wala ko i-upload. It's because nag-focus ko sa ko ang mga wedding shoots. So we are here at Canigao Island. See? Canigao. So Canigao guys is located at Matalom. No, Matalom na ito. So doon po na siya sa 4 islas. But for me, lindot-lindot gamay ang Canigao kaysa 4 islas. So it's a 5-star. So guys is naanga mong wedding team dire. Wedding team by Sir Kyle, no? So if na mo magpa-shoot og wedding or na coordinator, I will put the link below kung Sir Kyle nga kuan link, no, para ma-message mo niya. So very affordable lang yung ano niya, booking. So PM now. Hanggang pakandoy sa una dol sa gamay po ko. Gusto ko mag-professional, gusto ko magsiman, gusto ko mag-pulis, gusto ko mag-scout ranger. Nya. Antod karon na realize na ako nga sa karon nga panahon mas gusto na ako mag liner. Yan lang na pagkaansan Gwen, sa. gusto mag-atong prenup, Gwen? Mukbang. Ha? Mukbang. Sige. Ayun, nagkatungos ba? Ang sa to, kanang chubby chums. Sa to? Chubby bunny. Chubby bunny. Tapos sa. Ayaw ka na. I saw there. Chubby bunny. Sud. Sabi mo kakor. Okay, sud. Sabi mo kakor. Sabi mo kakor. Kausa ka. Chubby bunny. Kausa ka. Sabi mo kakor. Sabi mo. Etilde. Sapa. Usapa ba? Ayaw ko na. Kaya asap. Sapa. Gamay dako. Oh. Kanahan ko og dako. Naman niya ka, oy. Ano mo dako mo dol? Nindot ng dako dol kay sama sa sample og pauli ta Canigao, pauli na ta. Tapos ubas ko. O sa musibak ko disgrasya. Aroy, wa gud tay kahawiran lutaw. No. Ikaw gwen. Asa man? Gamay dako. Gamay. Ano man? Madyo ng gamay kay di ta maglisod-sod sa bulsa. Dalira. Uy, Ada ka uyab. Naku iyab. Singan. Shout out. Shout out ko sa akong pinaka-gwapong uyab. Dinhana na Cebu. ato ko i-mention. Galing ko na. Shout out ko ni mo. Amping ka din ha. Kadol. Shout out sa uyab. Luya mo doy. Luya ra ka ba? Tudong salig ra kayo ka. Tudong karon di ara oh. Kaya hay pas pulis. Murag pensionado. Papilion ka Gwen. Uyab eropon. Uyab. Ama orang pun sila bugnaw nimo. Unsa hilig nga sports ang uyab Gwen? Basketball. Di ba bulan na duaan nganong ikaw man?
tail dahil nigingon sa tail. Ibukad lagi sa tail. Unsa ba palupad? Mani nga mo ang bride. Hi ma'am, say hi to the vlog. So nga to ang makeup artist, no? Pinaka best nga makeup artist kang si Sir Donna and our very own Miguel Batas. So any moment guys is mag-shoot na may, no? Sir, palihog kog badlong nila bi akong jet ski oy lang giduaan. Di ako sa gibadlong ganiha ang gahi mag-o. Dagan sa gasolina? Dili gid siya maglikay sa akong batasan pa. No, magpangabatasan sa Mga batas sa mga iro. nga to ang legit videographer. Oh, power kay gamit ay sana all. So pwede po mo dali magdala og tent guys, no, if ganahan mo. Di ba James? Yes. But if na mo ka afford, nasi ka po anan dali guys. See? No? So guys, sumana mi og shoot and circle na wala ka ganiha. Are you okay? Scallops, fish. Gwen. So, medyo uwan na. I don't know if kaya ba naguli, pero bawd na. So, guys, is on me. And we're hungry!